Maayong adlaw ug welcome sa Code Eskwela. Karon ang hatong hisgutan, constants. Una ta mo padayon sa unahan, ayog kalimti sa pag-subscribe sa atong channel para updated ta sa bag-ong mga lessons ug mga videos. Constants. Unsa kining constants? Kining constants usa ka klase sa variable no nga dili na siya mausab once ma-set na niya ang value or ma-initialize na siya. Okay? So, kining constants, available lang po niya siya para sa mga built-in types na to. O dili na siya pwede sa ubang klase nga mga types. For example, kanang mga classes. Okay? Kunya, magamit na to or makagamit ta sa constants nga ang mga constants via aning const nga keyword. Okay? So, dito ta sa atong example. Diri sa atong main, kani siya nga example, console app lang yapon, basic lang siya nga console app. So, sa atong code na atay declaration dire. First off, dire sa line 13 nag-declare ta og constant nga integer nga ang pangalan sa atong variable is player life. And then iset na to siya sa 3. Karon once na set na siya sa 3, ang player life forever na siya nga 3. Dili na siya pwede nimo siya ma-set sa lahi nga value, okay? Karon kung ato ni siyang padaganon ha. Kung mo dagan ba siya. Okay, constants. My life is 3. Okay. Ingani ang matabo no kung mag-set kag lahi nga number. For example, 5. Diri pa lang daan, ang compiler mag-complain na siya. Okay? Left-hand side of an assignment must be a variable, property, or indexer. Nga naman, tungod kay const man siya, nag-declare man kag const diri, meaning mahimo ni siyang constant. So, meaning constant, dili na gid siya pwede mausab once ma-initialize na siya sa usa ka value. So, mana siya constant nga variable, okay? Diri sa sunod na tong nga line, diri sa line 14 to 15, natay class diri no nga player nga nag-declare tag player. Okay, unsay sulod ana niya? Diri sa sulod sa ato ang player nga class kani siya from line 19 to 29. Diri sa line 21 natay gi-declare diri nga bali field ni siya pero constant siya nga field, meaning kaning life na to is set to 3. Dili na po nimo siya pwede mausab. So for example, kung diri sa line no, line 14 then sa line 15 mag-ingani ka life dot life. Okay? So kung mapansin ninyo no nga wala man pud siya or dili pud siya available. Tungod kay constant nga, dili na siya pwede ma-change. So ingana ang nature niya. Okay? So kung ato siyang padaganon ug balik, my life is 3. So meaning 3 constant na gyud na siya. Mo na gyud na siya value niya. Di na siya pwede nimo ma-modify or ma-change whatever part sa imuhang code. Okay? So ingana lang simple lang jud kay ning constant. Pag constant meaning fixed na siya nga klase sa variable, fixed na ang value ana. Dili na gyud na siya mausab sa whatever part sa imuhang code. Okay? So ingana ang constants. Sa kanunay, panilang ko ninyo o magpadayon kita sa pagtuon dinhi lang sa Code Eskwela.